Mayong adlaw ato tanan ani po ta sa luto-luto sa nining ako ang channel Apang Lunanon. Mga kaigsunan, kamuti ni ato ang recipe ron. Snacks. Mga kaigsunan ko, ani na punta. Mayong adlaw kaninyong tanan. Okay, tanawan ninyo ni akong snacks nga himuon karon. Why sukal? Way sagol nga sukal para gyapon ni sa mga kaayuhan sa atong kalawasan. Okay oh. Ya violet nga kamuti og ang orange akong isagol no. Nindot niya ang resulta ni. Og sundan ninyo kung gusto mo tilaw ani magigsunan kayo di mamukari sa ako Kay og mo tilaw mo, pwede ra man unta og duol pa ta. Layo man ta di sundan lang ni himo no. Aron makatilaw og gusto niyo dili powder milk ibutang kanang condense parang nindot yun og lami gyud kanon tamis ba pero ako kay kanira ako powder kay naman tay gilikayan sa tamis no pero nindot yung tamis ta galing kay bawal man nato kini lang ato ang ako optional lang ning sukar ani kanang kuan optional kanang dili na pwede lang way sukar pwede pugna okay. Basta kay condense, gusto mo condense, kamo. Basta kamo rin mahibaw sa iyang katamison. Nalang timplada ni magigsunan. Ako nang ipakita ninyo magigsunan ko. Okay. Kamuti ra. Ingredients ay kamuti. Powder milk nga birch tree. Kanang, sa nga nga birch tree. Kanang sasi. Itlog 2 ka buok. Mantika 2 ka kutsara. Sa kutsarang hindi yes kanang kalumit nga powder nga kuan patubo kagsunan okay o kaning sa payban asin gamay mao na itlog 2 ka buok mantika 2 ka kutsara kana ra ang atong ingredients ani no kamo lay mahala kung sa inyong ibutang o kuan ba kanang powder milk ra makita man ninyo kung sa akong ipamutang dire kana itlog 2 ka buok ng itlog sa media kilo nga kamuti timbangan yung kamuti media kilo sa 2 ka itlog media kilo ang kamuti ug 2 ka sachet nga birch tree magigsunan o 1 ka kutsarang yeast hindi lagi yeast kanang patubo kanang gitawag og singa na kay kalumit patubo sa harina kamuti man ito pwede po lamito na sa kamuti okay magigsunan okay mantika na akong gigamit na to kanang mantika nga vegetable oil baking powder ditong akong gingon nga kalumit no muna itong isagol diha aron motubo ang ato ang hinimo nga pagkaon no paingala unsay ngalan ani pagkaon o paingala ni kay ato pamalinggi studyohan bitaw okay magigsunan nindot yun wag mangita gitag paagi nga unsay itong makaon nga atong ipuli sa pan ba kay ang pan harina mo na alita sa mga gitawag og root crops ba kaling mga pagkaon nga maayo sa panglawas nato no di delikado nga madugangan nga atong sakit o pili-pilion na to kung say mahimo na to nga lami pug kanon kini lami pag sa pan para nako ay wango ni basta ambot lang ninyo og lamian ba para nako lami guning kamuti og labi na ingon anion himuon tong pan murag pan basta singa na magigsunan mao ni okay mao na ang birch tree okay magigsunan mao na isagon to o kung gusto mo tamis pwede na giasukalan butangan na ninyo og condense kamo na mo bana-bana og usa ka tamisa magigsunan okay duha ra ka sachet nga birch tree butangan to og baking powder mao ra to ang ipang butang diha sa gol no 2 ka kutsarang usbon ko 2 ka kutsarang mantika mao ra dili yung gastos kayo pero kanon na to lami gyud makaingon kitag mas lami pa sa pan to na para nato na may mga gana para nako na lami pa sa pan lambot ninyo
lamian na pud mo ani, suway lang inyong himo kung namoy panahon. Kay gamay ra may ingredients ni. Naara man ni sa kilid sa merkado magkuha na to no. Tanan inamtang madto pag mall mangita pag mga unsa pay sagol kanita pila ray sagol 5 ram ni sila kabuok no. Yes, ano di yes, baking powder, itlog, mantika, asin, ug hara ka ng kamote. Mao na birch tree. Wala nang asin kay mayroon ng asin, hindi na kwenta na to. Wala nang may gastos na no. Sa kay makakaon ka ani, gamay ra kayo gasto. Hindi mo ka makapresyo kasi mong bulsa. Okay, okay, sunan. Inuuna, o kaning kuan, kaning pag-iusaday ka ng kapin, abdator mo na 20 pesos sa mga kuan na put ang pack ana no. Okay, hindi gastos kayo, daghan mo po nagsuod, 100 may suod na. Dugay po mahurot ni nato na ato na to gamit na. Okay, dili sakto gyud ang ingon ako nga di gyud hasol sa atong bulsa. Okay, magisunan. Dinita kuman ini pagpangsulod na to ni ato ni ibutang naputay ube no, kanhing ube na to pang maguba, mo na itong gamiton. Kaya luto mo sa una, ako lang napukaw lang ron kay ang akong lutoon kanila mga pagkauna kaning way mga sukal ba ato na ning inimbento ba, pero inimbentuha po nga lami man di ay. Lami man. Okay, magisunan na. Isuway lang inyo. Lami yun eh. Okay. Direta. Ato na ning ibutang ning tray no, kaya ato ni isulod sa oven magisunan di madugay. Ato na ning isulod dito o ang heat ani 100 ang kakusgon sa siga. Unya atong iset sa 30 minutos kadugayon. Aron maluto pag 30 minutos na okay na, kaon na, klaro na ng luto na, media oras magisunan na. Muna itong oven ka igamit no, dugay naman yung oven na, pero may gamit ni maunsa ora may gamit ani og naingon ani natay luto-lutoon nga mapista no, og birthday o mag-birthday day. Okay na naway nyo na suod na no. Up and down ang iyang siga na nasa sentro ang kuan niya ang itong iluto. Ubos ug babaw maluto dali no. Wala heat niya 100 niya 30 minutes ang itong sitting ano no. Okay na luto na napupuan na klaro lang luto 30 minutos ya ro gali mo po magbingka no buwa lamikan una. Suwayin ninyo. Gusto mo condense, subon ko condense ang ibutang yun. Klaro maganahan mo o mo diabetes no. Okay na to na kanon. So ayan na to tilaw og lami ba. Okay magisunan. Mo na. Ngana porma di lang na hapsay ag ihang babaw pero ang ato lang ang lami ba di ingog ang kuan porma niya. Pero maayo itong forma maglami pero masaon man nga muram lag ice cream good. Pagbutang na to no, style po na niya, mo design po na no. Sa nga na mga pagkaon mo na yang design, ano design man style man ni pagkaon po. May hamis lunlon. Okay, pero kan-ana di ba kay kaingon kag napabaylain ani. Okay, daghang salamat. Okay, sunan ug maayong adlaw kanatong tanan ug maayong pagtan-aw sa akong channel, sa akong vlog. Please subscribe ug mahimo. Daghang salamat utrohon ko. Okay na, kaon na ta, hungit ta na. Pwede mo nagposto na to, kung mo order, ibaligya po no. Anong katilaw po sila. Order mo, gusto mo mo kuan. Ang presyo ni barato ra. Mahal pong kamuti ko, okay. Salamat na na. Lamig na tama. Na violet na, sagol violet o orange. Muna na murag na violet na po orange. Hindi mo ko tingala ano na murag lagom. Violet na nga kamuti. Daghang salamat utrohon ko. Mahimo di ay please subscribe. Nakaigsunan ko di sakit siyang dugha no. Okay na, tamis kayo na. Tamis. Huli mo kayo din na tamis. Tabang na kay man na ingong yasukalan. Okay, daghang salamat utrohon ko. Okay, mayong adlaw kanatong tanan.